Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanina. Mga igsuon, ni anata sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa tanang katawhan, labi na gyud batok niining pandemic nga atong giantos ug ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag nato sa ilang mga suporta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug gipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila mutuo silag dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kanimo giyahat ko ang akong mga mata. Kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki. Nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi. Nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Saingon usab ang atong mga mata. Nagatutok sa Ginoo nga atong Dios, hangtod nga maluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kaluy kami, o Ginoo, kaluy kami. Kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag, gipuno pag-ayo. Sa bugal-bugal sa mapahitason, sa pagtamay sa taong garbuso.
Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw ko sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan, lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-une kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ugi unsa man niya paghimo ang mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo, ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot, niadtong pipila ka masakiton, ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kayo mga nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa mga pagbasa ug sa ebanghelyo karong Dominggo ha. Pero ganahan kong musugod sa pagpamalandong
niining murag murag kontrobersiya nga pagkasulti ni San Pablo, ningon siya diri kay kun huyang ako nan ligon ako. Kasabot mo ana? Kun huyang ako nan ligon ako. Wa mo kasabot? Sa pintason. Oh, inggan lang gumuha gud. Kay pariha bitata, wa ta kasabot. Wa may usa na to ani tingaling magkasiguro. Ang aning ako bana-bana ra sa ding ako. Kamong mga ginikanan, hay may ligon ang ginikanan o ang anak? Hay may ligon ba? Ligon. Ginikanan o anak? Labi na gyud kun ang anak bag-o pang natao, hay may ligon ginikanan o anak? Kusga? Ginikanan. Kana. Unya, hay may mas dali nga makadiktar ang bata o ang ginikanan? Kanang batang bag-ong natao o ang ginikanan? Ang dali bang makadiktar ba? Kanang bang sundon gyud ayon? Ang bata. Oh, tanawa ko na bisag kaadlawon mo tig-ik ng bata, mata ginang ginikanan. Di pa sa to pa strong kay siyang voice. Ngano man huyang manggod. Hay may kugoson ang bata nga gamay o ang ginikanan? Ang bata. O tanawa. Di ba? Yahay kay siya, kugos-kugoson god. Siya ay mo diktar, nya og dili pa gyud mohunong, di siya kauyon sa pagkugos, iya pa ginang hilak-hilakan, isayaw-sayaw nas ginikanan. Nya di pag siya kauyon kayo, iya pa ginang hilak-hilakag maayo, mo tig-ikid siya maayo, isayaw, kantahan pag ina, bahalag yabag ang tingog. Mukanta gyud. Nya mo hilom ding bata, may kana ha, ayaw gonong ha, ayaw gonong. Magsigilan nag iyong ginikanan, kalami yung ilabay ning bata, kalami gyud kapoy baking lawas nako. Nya inigbutang na sad nimo ngadto, di sa dangatag 30 minutos, tig-ik na sad. Asus lami apat yon lagi. Awa ko kasuayan nga ako'y anak, sige tuosan mo. Nga nakasuway mangugo nga akong maguwang pagpanganak sa ilang panganay, nagtipon pa mi atog puyo. Ana, nga ako may nasunod sa ilang higdaanan, ako mang kwartong gamay. So kada tig-ix bata, ako gyud magsagubang kanang iyang kamagwangan. Nya li ra ba kayo, di ra ba hilak nga ordinaryo kana yung inig ka alas 12 nga ris alas 2 kadlawon, kana yung murag magwakwak ang tingog ba? Kad ko ang magwakwak. Arang wah magana ba? Kadungog man tingali toron, ako man ang pag-umangkon nga kamagwangan. Hapit naman sa natingay siya mga anak, ambot lang. Magwakwak ang tingog Naku sus, mao da ini ang maminyo. Sugod ko ka-discourage ato. Ay pag magpari kay wagi magwakwak, sige suway mo dagwakwak ingno demos pare hilo mo ha. Ay usaba niya kanatog ang pare. Awa na. Akin sa may kunoy huyang be, ang parishioner o ang parish priest? Kinsay huyang? Ito ba? Uy. Di ba sa authority ba kinsa may huyang, kamo o ako? Kamo. Wa di mo kay bawo ana. Mao na inigpundok ninyo dinhi, mo gawas gidang pare aron mo misa. Nga naman, naanaman mo. Pero guwa mo, moingon ang pare, ay salamat way tao. Salamat in tao. Tuog kog maayo ron. Pero naa mo, pader na anak. Nanang minatay pader. Ang lami biyay katugoy, lami apat yun ang minatay. Ano masaling ni abot, masaling siya ng oras. Huyang ba? Ang huyang ligon. So ang pasabot tingali ni San Pablo, in relation sa Ginoo, kung magpakahuyang ta, dali tang paminahon sa Ginoo. Kana bang muratag bata nga bag-ong na tao, muratag bata nga masuso at tubangan sa Ginoo. Dali kay tanyang paminahon. Sa unang pagbasa, ang Ginoo naglagot sa mga taga-Israel. Ngano man, gahi kay mga ulo, tiga, musupilon, musukol. Motong gipadala niya si propeta Ezekiel, pero iyang giingnan, bantay ha,
kay diigid ni sila motuo nimo pero sultihi sila motuo mog sa dili mao ni ang gisultis Ginoo. Gahig ulo. So ang Ginoo day maglagot kamo maginikanan kanang imong anak nga dalaga gud ingana or ulitaw nya kana bang magpaubos sa gyud ba ma unsa may imong isugo nako ma buhaton gid niya ug unsay pangayoon ana imong ibalibaran o dili. Hoy tubag mo maglisod kag balibad oy. Kung kusog kayong magpaubos nga nimo nga murag mosunod gyud sa imong isulti maglisod jud kag balibad pero kana ganing anak nga tanan nimong isulti supakon pagkalami ang isod ug balik sa imong tiyan makaingon ka blamian nimong lutuon dong nya kanon ug balik ano kadungog magugos akong mama ana sa una kami ba mga siaw man kay miingos mama taguron ta moron ibalik ta mo sa akong tiyan magsige sa kog ingon dito galuhod ko gisigihan kog latos ba magsige sa kog ingon tagura pasudlan magsige kog ana sa kong unahona labi nagsige na kog kaigos latos magsige sa kog ingon may magakuy gasugo anak ko diri may magakuy gasugo anak ko diri kasuway mo anak kana bang sige taglatos niya mahimahayan nita hibaw pa ko nga birthday day ninyong mga buangab hibaw pa ko nga mao day na inyong makinaiyam may pagwata mo pakatawa may pagikumot mo diri sa akong tiyan maganana mo tos mama ako sa sige ingon may pa pero di na ko ipakita magsikog duko may pa kabantay mo anang na inyong anak inyong latoson magsig duko gasigi na nagpanunglo ninyo. Pero kanang tao nga kusog kay magpaubos kanang murag huyang kay siya ba atubangan nimo nga murag ikaw mo ay naghandle niya pastilan mabta na sa una kanang naamjud koy uyab sa una no naghandaghan man to kanang igdayong dulhogon og jotay ang daan ba bisan kog sayon na kog kayo nya mingonin pakupta tabi hasta lipayan ako kupot kupot dayon ganahan kay ko pwede palang kasapnayon pero kana ganing astig kay kapag kababae lami abiyaan kana ba yan kupot kupot tahan may magdi ko kamawanim ligon pa magikon nimo na kung may ratang maligid ka kana jong mo kupot nindota paminahon di mo nindotan ang madre gani mo kupot nga nako sa pader pakupta ta pader kay sakit na kong tuhod tiguang na day mao na ang kanang huyang ato ginang tabangon bisan sa atong balaod kinsa magigitagaag dakong pagtagad ang PWD ang mga senior citizens bisan karon sa pamakuna ni atong pamakuna ba ako nabakudahan naman ko dito ko gitipon sa senior citizen kay naong sa dako makaluluoy naman sad na nga dito ko gitipon daghan ta to ga wheelchair naiga alalay nga mulisod naglakaw ako pa der pabaksin ko ako tan nakotiwason naman kay siya pabaksin pa man na kay ato ginang tabangon napay mukalit og ubo dito sa kong luyong hagak-hangak ang kaning tingog bang nya mukalit lingi sa ko nako baksinan pa din unahan niya baksinan yun kay nga naman huyang mao na importante kayo nga mahimot ang huyang atubangas Ginoo matod pa ni San Pablo kay kun huyang ka sa pupuhon kas Ginoo kun ang iyan ang kamot mo ay nagsapnay nimo bisan ang yawa dili makahilabot nimo. Muna diha mi sa una diha man ko sa formator man ko sa mga seminarians sa SPFY Spiritual Pastoral Formation Year anha diha namo tudluan ang mga seminarista apil sad mi nga mo journey Manila unsaon nimo pagdeal ang imong emosyon ang imong mga kahuyangan kanibang giingon ni San Pablo nga gibutangan kog sakit sa sa yawa aron dili ko magpagarbo. Katulo ko na ngayo sa Ginoo nga iya ning kuhaon wa niya kuhaa kay ningon ang Ginoo ang akong grasya igo na kanimo. Unsa man ang meaning ana sa among pag-translate sa pagtudlo sa mga parionon among ingnon sila Brad ang kuna gyud unsay imong kahuyangan uning ba
Angkuna. Ako mo angkon man gyud kong dali kong maibog og babay. Muna ay gimog paduol nako. Ni ako sad maningkamot sa kung di ko magpaduol. I should establish boundary. Kay kung why boundary, patay ko. Kay bawa man kong huyang ko. Ya kada sad nako ampo, kada nako rosaryo, kanunay ni nakong hinumduman. Inigmata nako ikabuntag, inigampo nako, Ginoo tabangi ko karong adlaw, huyang baya ko. Lain sa nakong kahuyangan, dali kay kong masuko. Perfectionist kay ko. Kay naanad ko atong latos ni mama nga kanabang gamayng sipyat, hapak dayon. Wa gyud allowance ba nga masayop. Muna naanad sa kuana nga murag di ko kahatag og allowance nga masayop ang akong isig ka tawo. Bisag kama og period. Maglisod kog hatag allowance ana. Muna akong hangyo ang Ginoo nga mahimo sad unta ko bisag mutudlo ko ani, mahimo sad akong dili kayo istrikto og basukanon. Na mao na karon hadlok kay sila. Pero naningkamot sige jud kog ampo ana. Nya ingon ang Ginoo pagpakahuyang lang, dawata lang yun, nahuyang ka. Doon na gawin niingon ako pagsuod na kong seminaryo kay 40 man ginako ka. Kanabang istrikto gyud ba? Nganlan jud kog tigre sa akong mga kauban. Aktibo ko simbahan pero tigre sa kay kustanan. Kausagod mga 1992 gibiyaan ko kustanan akong kaubas choir. Biyaan ko ako na lang usa gabaro ingon na kadaghan akong choir nga kuyog. Gibiyaan ko ako rato mga igagaw kasagaran. Ang nahibili nang ako na lang tulo ka igsuon pulos laki, upat mami kabuk laki. Kami mo'y nanganta dito. Hindi man sila kabiya, kaya ako may breadwinner sa among pamilya. May biya mo, wa mo'y kaon, nga buanga mo. Ana. Pero katong dili sakop sa akong pamilya, gibiyaan ko Gibiyaan ko. Nya, pag humandang tag mga duha ka buwan, nga wa naging sila ni balik, nagsuwat ko nila. Mga 30 sila kabuk akong gisuwatan. Nibalik ang suwat, mga 20 kapin kabuk suwat ang reply. Akong unang pangutana, mubalik pa ba mo serbisyo sa choir? Ang tubag, dili nako. Nya doon naman ko'y gibutang, ngano man. Ingon da ilang tubag kasagaan amo, tuwa ba ito magkopyahanay, kay pupariha magtubag. Di nako mubalik sa choir, kay kada nako kakita sa imong naong nga kusmod kaayo, di nako kakita Ginoo dihas misa. May pagmusimba ko nga wa ko dihas choir kay makakita pa ko Ginoo. Pastang hilak nako ato. Mura kog ilipante nga nahilis. Kaluoy day nako. Purti na kong paningkamot, nagtuo kog bilib kay sila nako. Purti naman din nilang lagutan nako. Ambot ka mo karon nga nagsimba dinhi, wa ba ka mo magsigig ingon nga kanusa man imo biya ning pariya, kanusa man imo biya. Ambot ang mga liktor, ang mga sakristan, wa ba ka magsig pangandoy, mamatay na unta ning pariya, makubid unta ning pariya. Ambot lang, wa ko kibaw ha, wa ko kibaw ana, pero ako lang pasiplatan ilang mga naong na ay pipila nga hait kay tinan-awan ako nga smiling, no? Smiling. Arang-arang in town. Mauna, niya purti na ko itong hilak pagka 1992. Pagka 1995, nisod ko sa seminaryo, doon nag-iusa nga nasayod sa akong kabuang, sa akong batasan ba? Na kining ingon ani bitaw? Niingon gyud nako, ikaw, nisod kag seminaryo, inigkapari nimo, usa kas batuunon na pari. Usa kas petisyonan sa mga parishioners anang imong batasan. Moto purti na kong ampo ros Ginoo in taon di unta ko batuon. Bahalag i-post lang ko sa Facebook ay lang taon ko batuon. Dili unta sila magpetisyon nga papahawaon ko aning parokyahan. Huyang ko Lord, huyang ko. Mo ginay sige na kog sulti, huyang kay ko. Ana. Nya, mo petisyon mo nako. Nag-express bitaw tas atong kahuyang dinhi nga wa gid tay mahimo kay pandemic ron, naatay daghan nga ayuhonon sa simbahan, naatay daghang usbunon, naatay daghang i-improve ana. Kaluoy Ginoo tungod sa atong kahuyang daghan kay nibati nato karon. No? O tanawang atong simbahan, nindot na. Tungod sa atong kahuyang, salamat sa mga mibati sa atong kahuyang.
Napatay tiwasunog baligya. Huyang man ta. Wa gyud mahalin. Hope and opportunity. Ang kuwang na lang out of 5,000, 560 na lang kabuok. Di pa ginit nyo tiwason. Huyang in taon kay mi. Tiwasa in taon nigpalit. Ang ato St. Vincent Healing Strength para niya itong retablo out of 4,000, 1,670 na lang ang kuwang. Huyang kaita. Pakpakan nato ang mga tao nga nibati sa atong kahuyang. Nya kay mibati mamos among kahuyang, gisangpit mos Ginoo, indonate man mo, bubuan sad mos Ginoo sa iyang naghingapin nga grasya nga maoy gihatag ni Kristo ngadtos katawhan. Wa man siya dawatas iyang mga silingan kay tungod sa iyang kabati o background mao sa to iyang kahuyangan, ani ngadto siya sa laing mga balangay ug didto niya gibukbo ang iyang mga milagro. Didto sa iyang kaugalingong mga lungsod nga wa mo bati sa iyang kahuyang, wa mutabang sa iyang kahuyang, wa sad ibukbo ni Kristo ang iyang mga milagro. Muna karon kita magpakahuyang tas Ginoo aron bubuan sa tanya grasya ining healing bahin ining atong COVID nga giatiman karon. Di ta magpagarbo nga kamauta ani. Hangyoon nato ang atong mga politicians dinhi sa atong Pilipinas, mga leaders magina sila, ayaw na mo pagsigig away, ayaw na mo pagsigi og silusay. Magpakahuyang ta. Ayaw na mo pagsigig dinautay. Magpakahuyang ta kay porti na natong lubugas utang dinhi sa Pilipinas. Aron tabangan tas Ginoo nga tinuod tang makabangon, kinsa may tabangan niya ang mapaubsanon nga mohangyo, Lord, wa mi mahimo kun wa ka. Dili kay magpagarbo ta, ako ang gamhanan, ako ang gamhanan. Maglagot ang Ginoo ni ana. Ug way Ginoo, wa gyud kausaban ang atong nasod, ang atong katilingban. Di gid ni mabag-o. Wa say COVID nga maayo, punan panigdaing mga variants. Ana no? Manindog na ta mga huyang. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, gisalikway si Kristo sa iyang mga katawhan. Kita nga moampo ngadto kaniya, malaumon nga modangop sa iyang kaluoy o grasya, ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang kang Jose Espalma, atong obispo, diha sa iyang pagpangalagad alang sa kalambuan sa katolikong pagtuo, nga ang Espiritu Santo magpadayon unta sa paglig-on kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw, nga nagserbisyo sa katilingban, nga magmakanunayon unta sila sa ilang mga pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa himayang dayon kanila nga namatay na diha sa pagtuo ug pagdawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa imong kaayo amahan, pamatia og dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alak usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi, ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghius ata pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami kanila alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, naatay bisita karon nga pari, siya nalay mo paila siyang kaugalingon. Tingali huyang sa nisiya. Mayong buntag, Father Siano, mayong buntag mga parokyano dinhi sa San Vicente Ferrer, Liloan. Dako kay nagong pasalamat ni Father Siano nga nisugot sa nini akong pagahimuon karon nga mission appeal, no. So dili ni bag-o nga akong gihimo diri kay nakaani pugusona para sa mong tuyo gumikan sa panginahanglanon sa ako ang nadestinuhan nga assignment. Sa karon mangigsoon sama sa akong pag-arisona, nagyapon ko na sign sa usa ka gamay nga eskwelahan din kasagaras mga estudyante namo, mga yano, mga kabus, no. Unya karong panahon na tungod sa pandemya niagi sad mi og financial crisis, no. Kung negosyo pala ng eskwelahan, murag nanira na sa tingay mi, no. Hindi mo na negosyo ang eskwelahan sa Catholic schools or mga diocesan schools, panerbisyo man mo man ang padayon gihapon. Bahala kung gamiton ko ng terminos negosyo nga lugi, no. Dayon gihapon kay para sa mga estudyante labi na mga kabus. Panmo na magigsoon wala mi paagi maka-outsource mi og kanang para sa amo ang mga proyekto labi na sa mga panginahanglanon namo. Kalabi na daghang mga facilities nga kana nga guba na ba, no. So mo na siya nga panalitan kana sa gate sa sunod inday. So naman na siya costing. So ang giingong padre butangan siya costing. So mo na siya nga gate na mo nangaguba na kagipatid-patiran o gamay pag picture man guba gid. So kabungkago na
ang kantina mo gamay day kuwang ituod na lang na bungkag na pud no. So inani nya more than 50 years na nining moong eskwelahan na nya mo na daghan na kayong guba. Muna magigsoon ani ako diri nanuktok sa yung mga kasing-kasing nga maluluyon nga alang nining mission appeal o mga ginabang sa mga parokya, sa mga parokyano nga ako ang masuroy no. Dako kay pasalamat ni Padre nga gi-welcome ko niya dire o makapangay ginabang alang sa amuang eskwelahan nga gamay o pobre no. So daghan po na daotan ni gumikan sa Ursula and igo man mi ngadto pag 2019 ya po na may kabira o pamaaging ma-repair ni pag 2020 kay nisod masan si COVID no. Wala nga napabiling mga inana nga mga facilities taon no. So mga igsuon sagun sa kagamay yung mahatag dako na kay nang tampo alang sa amuang eskwelahan. So salamat kay Father Shano, salamat mga igsuon nga niya ko diri nga ginabang ninyo sa unsa kagamay dako na kay na alang namo o magatabang na kay na sa mua. So mga namo nga wa pa may face to face Padre nganong mga hayo mga ang kay kinalam na sa i-preserve ang integridad sa eskwelahan niya. Kinalam mo gukod ta sa standard sa gobyerno og labaw tanan para sa safety no. Palitan ng kural na na po niya bagyo mo sud di guba dagan na makaangin amis kinabuhi sa uban mga gunabang uga manuktok ni sihang kasing-kasing may gison. Dagang salamat Padre, dagang salamat Padre. So atong pakpakan ang paningkamot ni Father Gistone niya ang muhatag malangit sa Pero ko pailay-ila pa din. Wa ka pailay? Oh. Pailay-ila ko. Ako din si Father Gistone del Castillo na destino sa Godreson na isip diakono. Niya karon kasamtangang na-assign sa daan bantayan kaning eskwelahan na o katong eskwelahan na Academia de San Martin sa daan bantayan niya. Na-late ko gari kay nangadlawon na kog larga kay naay medical mission ngadto ron sa among eskwelahan no akong gitan-aw niya nangampan niya pugo sa eskwelahan kay gamay pagay mag-enrollees sumo na siya nga nalangay lugar dire. Salamat mga igsoon, salamat kay Padre. Sige, Father. Kani si Father Gistone usa ni sa akong mga buotan nga mga seminarista sa SPFY sa una. Mas buotan pa ni formator. Ang buta karon wa ba kani mas mayabag pa kaysa formator no. Pero buotan kay siya. Muna kamo nga mutabang usara man ta kasimbahan tabangan nato siya gikan karon hangtod ni siya sa gabi dinhi mag-standby aron mudawat sa ato mga donations. So pananglitan ikaw karon nga nakuwangan arong imong gihatag kay wa ka kadag kwarta pwede ra mo mobalik o nya ibutang dito sa opisina ang inyong ihatag nya ing napara ni si Father Gistone. Nya kamo sang atong mga online parishioners, pwede sad mo makapadala sa inyong mga donations para ni Father Gistone. I-address lang yapon nga rinamo, nga rinako, nya i-message lang ko nga Father para ni sa donation sa eskwelahan nga giatiman ni Father Gistone. Nya amo ra sa nang i-remit niya. Kuhaan na mo gamay. Di bitay. Di lang na mo kuhaan kay magabaan yata. So ihatag nato ngadto. Pila to imong budget Padre? Oh, nawa man. So 80,000 plus 60,000 100 ano po to 40? Oh, nya pila tanan? 180,000. Oh, pwede sana ninyog pakyaon. Nagkinahanglan sila 180,000 para maarang-arang ang ilang gate, ang ilang koral o ang ilang intawong kantin o uban pati nga mga facilities didto. Pero nasa hibaw ko nga dili na 180 ra ang kinahanglanon. Building gud na inigsugod nimo ang nagpangguba-guba moabot na og times 3 usahay ang imong mapalgan nga ayuhonon. So tabang lang kita niya. Sige, salamat kaayo. Ako mong ato ding pasalamatan ang atong mga pamangkuingan diri sa nag-offer. Atong pasalamatan ang mga nitabang nato ron, nialagad nato karon sa atong kahuyang niining misaha. Una, ang atong mga frontliners, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang ato sa mga usherates, ang atong mga PYCC. Nakita mo ato mga PYCC, mga buutan kay gnaw no.
Buotan kitong naong. O niya, ang atong mga sakristans, ang atong lektor, ang atong kantor, ang atong mga love offering assistants, ang monitor dito sa atong nag-operate sa atong sound system o sa TV monitors, sa atong choir, ang atong Holy Rosary Youth Choir, ang atong mga offerers, ang naglimpyo din sa simbahan, no? Naglimpyo dinhi og sa gawas, og ang nagdecorate, nag-sponsor nining maong decoration karong simanaha niya, butang aning atong dako kaig tarpulin aron mapurma-purma gyapong naong sa atong altar. Di asloyo nagkagusbat na diri ni asa tubangan atong gialihan, pero inigabli ani makita na nato ang bag-o natong retablo og altar. Perti na gid ang gubaa, no? Nakita og mutan-aw, gusto mong mutan-aw diri og unsay sitwasyon, pero gilimpyuhan naman kadto dieng gitungtungan aning atong mga ribulto og gitungtungan sa atong Blessed Sacrament. Espiritu Santo na lang ginagsagang ato kay hurot na des anay og kaon ang diri sa kuan hastang mga tukod. Espiritu Santo na lang mo'y gapugong aron di madakdakan ang pari. So, salamat kayo sa nagsugod na takaron. So, mauna, og sa atong mga offerers nga ni-offer karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Ernesto and Mrs. Jocelyn Pagal and family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat. Sa ako nang gikaingon, update sa atong hope and opportunity para sa pagpamalit natog additional nga mga yuta dinhi. Ang nahalin 4,440, ang nahibilin 560 na lang. Pakpak. Salamat sa Ginoo. Ang sa St. Vincent Healing Strength nga mga slots 4,000 ni kabuok, ang tag 500 pesos, ang nahalin 2,330, ang nahibilin 1,670 na lang. Pakpak yapon. Salamat kaayos Ginoo. Nabi tayo ni Ari gahapon o di ato batong usang adlaw niya niingon dayon siya, Father, ako niya mo donate ko gamay. O sige, donate o gamay. Uy, pagtanaw na mo 100 man ka slots. Di 100 200 ka slots ang iyang gipalit. 200 ka slots. O na iampo nato kini mga generous people, no, nga mukalit lag anhi dinhi ba, mukalit lag ingon nga di ako'y gamay pader, gamay gud taon nga mura nagiisas kisami ang pare pagkakitulo. Lipay mga tag 500 unsa nakahaog 100 na gyud. So manindog na ta. Salamat kay ninyo, salamat sa inyong pagtabang sa lain natong mga institusyon ni gipadumala sad sa akong igsuong pare Father Gestoni. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.